Alis ura, biyan nuta-nuta eh. Eh, ano ba? 1 plus 1. Saan na? Bunsa mo? Lumudyon. 1 plus 1 equals 8. Ay! Saan mo ni nuta-nuta niya? 1 plus 1 equals 8. Saan kinakisiya din yung gitunaan? Kung ano mo, Oh, math. budyo niya. Math, Teacher imo, ako, ha? kapoy ka teacher good. Dili na. Ako Ay, dito pagkapikapoy, dapat magtuon mo para sa kaugmaon ninyo, ikadako ninyo, makatrabaho mong tarong. Unsa may gusto niyong trabaho ikadako ninyo? Bumbiro. O natural. Bakay. Ang bumbiro. Engineer. Engineer ka. O pwede niya po ng bumbiro. Ano so ng bumbiro ya? Ang bumbiro, sultian ti ka, utok o kusog na siya. Pag-training ano sa Manila, bumbiro. Di basta-basta, grabihan ako. Tagali ko action dito. Bayain mo. Di basta-basta. Training sa bumbiro, dapat abti ka. Eh, maingon gani kaon, di pwedeng mag-una-una, di ka pwedeng mawahi. Sakto ra. Hindi sakto na lang. Sila na, maabtik. O, dili gyud kay ingon sobrang sakto ra. Maingon gani nga. Palisod kayo, ay uura. O, maura ra Hindi gihapon. ka ba lumabasa? B of A. B. Sa may di ka mo B ba? ang basa siyo. Run.